Mayong adlaw yung tanan nga napaminaw karon ni maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artistag makatag kinabuhi ining akong suliran. Tago lang ko niya sa pangan nga Maria, 21 anyos, single. Itago na lang sad ang akong address diri sa Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa akong gipamati, nga magsigi kog ihi-ihi o ang akong kasingtanon. Aron yung isabtan, sugdon ko dihang bata pa ko. Ingon ni ini ang mga paghitabo. Yay! This is na! Moy, ampay ni mo nga subject matag-adlaw, sis. Kay gutuman. Hey, ganina, radyo ko nagunaw na sa fishbowl o siupaw o ice candy sad sa kantin samtang na klase ta. Manggutom po sa mot. Di ka nagisgutan. Kanang tanan ang kaunon? Depende ko na sinas kantin. Kuna na tanan, palit ko. Ay, lahi rikid ang daghan og baon no? Dili ba sad permi? Kung may mupuno lang sa akong baon sa akong mga iyaan o uyuan nga muhatag, mo nang makapalit ko sa tanan akong gustong kanon. Taras kantin na. Sige na matag-istorya, gutom na kayo ko. Sige, tana. Kalami sa fishbowl, nga gitusnog na akong suka. Ako pa yan giniluhan ni mo nga nagkauna ng fishbowl nga gituslog ni mo anang aslum kaayo nga suka, Maria, So, gani, be, aron kasabot ka sa kong feeling. Di koy. Kanilang banana Q ako. Kay ingon ni mama, makayuti ay ng aslum nga suka. Yuti ay ba, para suka? O kanasad ko ng junk foods. Makayuti ay na. Mao nga, di ko makaon, anak. Pero ikaw, sus, sauna pag ka. Elementary pa tayo, hindi kay ka, anak. Junk foods. Dayon, inom dayon og cold water. O di ba, soft drinks. Di ka kay nga sama sa kung gusto nga sama aning banana Q, O di ba, kaning puto balanghoy. Kay way kontra ni nga lagot mo. Lain man ta gusto. Kay kung wala nagyulang tida dito sa kantin, no? Okay ko ng biscuits na lang, kalami, good. Ikaw ano? Di lang ko, ikaw lang. Maria, na first year high school naman lang ka. Huwag gihapon ka madalaga. Huwag gihapon ka duga. Huwag pamanggit mo, Ang uban ako mga classmates no, kaya nandagan ako na sila. Unya, nga nung ikaw, huwag pa man. Ako na 12 anyos, nadalagan ako ato. No, bawlang yun. Sa sige naman tingali na ni mo og kaon og aslom, unya, junk foods pag yun. Unsa? Bakasyon naman ang nakuha man sa among first year high school. O man kahapon ko madaga. Pero nga ba lagi na akong mga classmates, no? Nadaga na. Sunod abli ani, mag-second year high school na ko. Ngano ka, no? Dugay mo kong nadaga. Maria, man ako gligo. Sige na, maligo man ka. Sige ma, maligo na ko. Bugnos tubig, hala, may dugo na nga akong underwear. Hala, mao na gani. Madaga na ka ako ini. Apik na akong tumboy ka. Kay dugay ka nga daga. Tumboy ka taon. Ay, wala na mo kuno na. Basta dugay dugon kay tumboy. Amyo ni mo. Di tapos tumboy, no? Dugay lang kung nadaga. Temsa. Kay unasad ko. Kay unasad ka? Huwag ko pumunta ka mangihi. Unsa?
Maulagi na, ma. Sukot ko na daga pa. Kaya magsige na lagi ko pangihi. Murag every 5 to 6 minutes, no? Kaya hiunasad ko. Nga, di man takay ko hinginom og tubig. Uy, hala ka, Maria. Mayuti ay ka man ka, ha? Ha? Nga nang nag-UTI man sad ko, ma. Sa bata pa ko, hilig yung kay kumakaw junk foods, mga biscuits, nya ganasa kay ko fishball, siopaw, mani, ice candy ug tubig bugnaw. Hangtod nga pagadagan ako, kabantay kong grabe kong mangihi. Pila pa lang gani ka minuto suman ko mangihi, kahiuna sad ko. Basta kay sobra ka na po ko mangihi sa usa ka adlaw. Nga di man ta ko hingi na mog tubig. Mga usa ka baso ang ako mainom matag ko magkaon. Mo ta pa-check up mig doktor, bahin ni pagsige na ko pangihi. Unya, Normal ra man ko na magsigitag pangihi basta magsigitag inubog tubig. pero ginagmaram gyud ako imnon dok. Ngano magsige man kog ihi-ihi. Basta lagi mo inom tag tubig, kaya ato man lang ipangihi. Basin po, no, kon hilig kog bugnaw nga tubig dok, no? Bisan og dili pa bugnaw, kay miinom kag tubig, mangihi gid ka. Dok, sa ato pa, wa dyo ko UTI. Wow normal ra na. Mangihi man kitang tao. Ang result day sa akong pagpa-check up sa akong ihi, dok ba? Hmm. Unsa man sa dito? Ako na nabasa. Og normal ra. Wala ko'y nakitang parasites. Maong normal ra ganang mangihi ta. Kay mo inom magitag tubig. So, mangihi kita. Oh, Unya, kumusta man ang imong papacheck up sa doktor? na, ang batatong doktor nga akong giduol mo, normal naman kuno ko. Say ambot. Ano murag dili makasigurado? Murag umati klarong doktora, tuway klarong tubag. Kaya normal ako na mangihi, tabas sa minom og tubig. Unsa? Pero okay naman ko ang result sa akong urinalysis. Wala nakitang kagaon doktor sa akong ihi. Ug wa sa kuno ko anang UTI. Oh, may noon. Kaya bigito na kog nagka-UTI ka na. Tungod anang mapataka ang kagkaon, labi na anang mga junk foods. Ma, Unsa dili ka mo eskwela, Maria? kapik akong lawas mo, Mana diya. Dugay ka man gumatuog magabi, Sa'yo mangut ko matug magabi, good. Gusto man ang oras sa akong pagkatug. Pero ambot mo, kapay kainig mata na ako, ma. Murag ito, wa ko makatug ang pagagabi, tungkol sa kakapoy. Ay, katapulan ba anong lawasan ni mo, Maria, oy? Ug, noon sa ka man, oy? Ano man ka? Giparingot ka man og maayo nga, wa man unta kay gibuhat. Nayo murag nabasa gyud ang imong buhok sa imong singot. Usa sa nasa ko kalagutan kayo, ma. Kay awa ko di akong kamot, singtanon kaayo. Kana magsuot ko sa papel, inligig sa namo, maglagot ko. Kay hugaw kay akong papel, kay mabasa sa singot sa akong kamot. Unsa? Ug nanday ko paliti og chinilas nga slide, ma, ha. Kanang sinawon ba? Kay di gyud na magsilbi sa kong tiil. Mas light ko tungod kay singtanon kay kog tiil. Ay, naunsa man in taon ka, Maria. Ganong grabe naman ka kakasingtanon. Ambot ini mo, natingasan bitaw ko, ani. Kay bisag tingtog na, no? Sington naghihapon ko. Unsa? Tinuod yun na, nga bisag bugnaw pa ang panahon, sington ang gihapon ko. Mong naglibog na ko kung usagi akong diferensya. Kay normal naman kuno ko dihang nagpa-check up ko. Ang akong pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, human ko madaga, magsige na kog ihi-ihi.
Kana pang murag after 5 to 6 minutes, human ko mangihi, kay hiunasad ko. Di mo sad unta ko hingin mo kay tubig, pero hilig ko bugnaw. Unsa man day ni? Sa ako pa rin pagsigig kaon og junk foods, ug tuslog og suka? Ikaduhang pangutana, nagpa-check up og doktor, kay nagduda mi nga may UTI ko. Apan wala man sa ko rin nakita ang parasite sa doktor sa kong ihi, ug wa ko UTI. Ngano magduday ko? Normal na bagod ni? Kaya nahasol na kay ko ng pagsigi kong pangihi. Ikatulong pangutana, pirmi sa kong kapuyon, bisan pagsayo kong matog ini kagabi o gusto-gustog. Nga naman sad ni, animik ha ko? Ikaw pa to katapusan, grabe ko kasing tanon. Panington ko, bisag bugnaw ang panahon. Mas grabe magsingot ang akong kamot og tiil. Nawagta nga akong self-confidence na binagting exam namo kay mabasa man gyud ang papel. Unsa man nga disorder? Ngano man sad ni? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria. Mayo nga daw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na saba ko, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo sa inyong mga kalibo, gumunap, suliran, problema sa kinabuhi. Mga butang na nakahasol sa inyong nahuna. Mga butang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga problema, ako kanang i-repair o tambagan ka na sa akong partner nga Attorney Eileen Bathan. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran dali ka na mo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ng Dakbayan sa Sugbo. So, sumasa na bati na ito sa drama, ang problema ni Maria nga taga Bohol, mao nga sa bata pa, hilig kaon og junk foods, biscuits, tulig bugnaw, fishbowl, nga ituslob sa suka, siupaw, mani, ice candy, dugay nga nadalaga, mga 14 na. O human madalaga, kabantay siya nga magsige siya og ihi-ihi. 5 ka minutos lang siya human mangihi, kainom na sab siya, dindili man sab siya muhuman og pangihi. Kuno mo inom sa siya tubig og taon, kainom mo na sa siya og tubig, mataghuman og kaon o mga 1 to 1/2 ra sa baso o bation o kakapoy sa lawas bisan kung gusto siya og tulog kay sayo siyang matulog. Ug ang labaw nga nakahasol niya mo ang pagkasintanon nga bisan bugnaw ang panahon panington siya ilabi na sa iyang kamot ug tiil. Mabasa na gud ang papel nga iyang suwatan kay sobra ka sintanon lagi. Nawagtangan na siya og confidence kay feeling niya mabantayan siya sa mga tao nga nasa siyang palibot na di po siya katsinilas o sinaon kay may slide man siya kay asa niyang lapalapa sa tail sington. Kung may problema ni Maria, sobra ka singtanon. So, unang pangutanan ni Maria, human ko madalaga, magsige na ko ihi-ihi. Kanang murag, after 5 to 10 minutes, human ko mangihi, kainom mo na po ko. Iman sad unta ko hinginom kaayo og tubig, pero hilig ko bugnaw. Unsa man di ay ni? Sa ako ba ning pagsigi og kaon og junk foods or tuslob og suka? Well, gihanga ko sa imong problema, Maria, no? Natay gitawag og urinary frequency, no?
disorder sa genitourinary tract, no? Usa sa mga rason ani basig na ka inflammation sa imong urinary bladder o kanang gitawag pantog or urethra kanang agian sa tong ihi. So mga posibleng hinungdan ani kaning nganong na kaniya ani na kay urinary tract infection. Posible na, no? Masuta na pag-submit og ihi sample para ma-urinalysis. Yeah. Na kay urinary incontinence, no? Urinary, ganun, babae man ka. Pero nga to sa mga lalaki, naminaw karon usan sa mga hinungdan nga nung na kay urinary incontinence, mga lalaki na, dili ni para ni Maria, is na kay posible benign prostatic hypertrophy or calculi. Kung nga to sa mga tao nga na diabetes mellitus, usapon sa mga manifestation ka magsigig ihi. Kanang junk food not related. Pero dili maayo kanang especially kanang mga chips, ha? Kanang mga chips nga to sige kaon kay medyo taas kay ni siya sodium content, no? Kay mga chips bitaw na iputos palito na to sa mga bitay-bitay anang mga sari-sari store, taas kay na sodium content. So maanay ako ka-istorya sa una nimong pangutana, Maria. Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko og doktor kay nagduda may nga may UTI ko. Alright? Apan wala raman sab kunoy makitang parasite ang doktor sa akong ihi ug wala ko UTI. So ngano man gud di ay ko? Normal ra ba gud ni? Kay hasol magugayo nga magsige kog pangihi. Well, ako isugyot, no? Nas Bohol, bilaran tingali ka diya, na ni prologist diya, no? So, binaka-basic diya nga himuon, nga to sa hospital, at to kag hospital, is magpa-urinalysis ka. Posible nga, i-ultrasound ng imong kidney, ureter, urinary bladder. Gitawag nila mo og ultrasound cube, no? Kidney, ureter, o urinary bladder. No? So, mudool sa kani og nga sa laboratory lagi para sa imong fasting blood sugar. Og naatay gitawag og HbA1c. Blood sugar for the past week. Monitoring ni siya. HbA1c. So, masuta din kung one week lang siya. No? So, mauna ang paghahimuon. So, go and see a nephrologist. Okay? Ikatulong pangutana. Pemesag kung kapuyon, bisan pa og sayo kung matulog inig kagabi, og husto ko og tulog. Ngano masab ni? Anemic ha ko? Well, normal hemoglobin count 12 to 14. Posible ka pagtuolan ako, Maria, diabetic ka. Bro, diabetic ka, no? Karang triad sa diabetes, ako minduman sa ula sa among klase, polydipsia, kusog mo inom, polyuria, musig ihi, ang polyphagia, musig kaon-kaon. Nga mo sleep, pirme, nga mo lose og weight. And ang body magod does not produce enough insulin or mo respond sa insulin. Ang insulin, giproduce na sa atong pancreas, ang atong pancreas nga gland. Daghang sugar, pero dili magamit sa lawas. Sumao nang sige kag kaon o inom para nga maka-function ka normally. So ang body mo try to excrete extra sugar nga wa magamit sa lawas, mo na magsige kag ihi. So muna akong medical explanation sa imong problema. So naanay duha ka type ang diabetes mellitus, na ay type 1 sa mga bata o mga adolescents. So na-need ni sila og insulin, more insulin. Kanang type 2 diabetes mellitus, adult onset di siya, no? So muna ako ito. Duha ka type ha. Ang type 1, mga bata o adolescent. Type 2 diabetes mellitus sa mga adult. Ikaw adult naman ka, no? 21 years old naman ka, no?
So ikaw pat nga pangutana, o katapusan, grabe ko kasing tanon. Panington ko bisag bugnaw ang panahon. Mas grabe magsingot ang akong kamot ug tiil. Mawagtang nagod ang akong confidence labi na sa ting-exam namo kay mabasa man gyud ang papel. Kung sa man ka ning disorder ni, ngano man sab ni? Palihog tabangi ko. So natay gitawag og hyperhidrosis, Mary, no? Hyperhidrosis. So, mabasa imong kamot og tiil na na kay gitawag itong social anxiety o ma-embarrass ka. Siyempre, mag-exam ka, bis kay correct imong answer, marung na lang kay di na mabasa bang sa mag-correct kay nabasa. So, bisag tugnaw, sige kag paningot, no? So, dudag yung kung diabetic ka o na kay problema sa thyroid gland, magpa-examine yung ka sa imong thyroid gland o sa imong fasting blood sugar. Naasa dis mga tao nga nervyoson o nagminupos, bro. Wapa, magminupos, kay 21 pa may edad. So, ginala mo pa kwan yung ka o kanang doktor, no? So, went to see a doctor. Kunaan na kay social concern. Nga labinag na ay kay night sweating. Bisag sa gabi, magpaningot ka. So, dunga ka klase o rason nga nung paningtunta. Because of hyperthermia. Generally, og ka nang gitawag na tog anxiety or stress. So, mo na ako ikasulti sa imong problema. So, magpa-laboratory yun ka, Mary, no? Diya sa Bohol. Daghan man diyang madyong doktor des Bohol. So, o ka na ako ikasturya sa imong problema, o manghinaot ko nga nakahatag ko tambag, saktong tubag sa imong mga pangutana, Mary. Nagto sa mga naminaw nato, o nako, hinaot ko nga doon na sa minakutlong pagtulunan karong adlaw, ako, ang akong partner sa Atty. Eileen Bathan, maning kamot pagigmi nga makagipay, kuan mi ninyo, makatubag sa inyong pangutana, makahatag mig kinabuhi, kulor, kahayag sa inyong mga sulat-suliran gipagdadangat di kanabo. So dili mangluod kay daghan mig madawat ning mga sulat-suliran, first come, first serve. Alright, so gikan ka na mo din sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide, Tatak RMN, daghang salamat o mayong adlaw. Mana so sa ka. Inyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Princess. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Love Will Lead You Back. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kababay nga tagalamak yati leloan. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga princess.
Babe, lakaw na lagi. Makitaan gani kanilang mama na. Kasabaan kita. Gusto lang kong makikistorya ni mo, babe. Importante kayo ni. Dili lagi pwede. Ugma na lang after sa atong kasal, ha? Oy, Adam! Ganong niyaman ka, ha? Nahibaw ka ba yan na dili mo pwedeng magkita day before sa inyong kasal? Oh. Kay simba ko yung tinuod ng ilang giingon nga dili madayon, sao na lang. Naku, pemig naggasto sa inyong kasal. Kung buto na hunaon, ikaw uta mo mo gasto. Simba ko yung taon nga dili madayon, maoy. Sige na, babe. Ugma na lang ta mag-istorya, okay? Kung unsa man na ka-importante, nahibaw kong mas importante ang atong kasal, ana. Okay? Pero, Sige babe, na, lakaw na. Bye, babe. Love you. Nganong ni pa man to siya? Ha? Ako, no? Huwag yun ko makauyon na pamanhono ni mo, princess. Ang butang ko sa'yo nakita ni mo anak niya. Mangita pa lang kag dato. Kada ka-level na to. Ma, please lang. Kasal na mo, ugma. Matuog na ko. Adam, do you take Princess to be your wife? Do you promise to be faithful to her in good times and in bad, in sickness and in health, to love her and to honor her all the days of your life? Adam? Okay ra ka? babe, I'm sorry. Oh, babe. Unsay buti pa sa butani. Sorry, pero di ko makaya mo ini. Mahal kay tika. Paselo ako sa akong pagkabuhaton. I love you, princess. Ug unta pa sa luon ko ni mupuhon. Babe nga naman. Sorry. Sorry gid kayo. Adam! Abi ni mo, babe. Ang akong pangandoy mo nga gusto gi kong mahimong professional nga photographer. O siyempre, ikaw nga akong model. Puhon, babe. Gusto sad ko nga ako mo ay pinakanindot ni mugkuha kung ma-photographer na onya ka. Siyempre. Ug ihatag na ko nimo nga akong best god. Basta ikaw nga akong shootan. O sige lang, puhon ha. Matuman na gyud ang tanan natong pangandoy, babe. Adam, unsao na ba lang ang atong mga pangandoy? Magunsa na ba lang ko kung wala ka? Huwag ko mahibaw kung sa'yo nabuhat na ako. Ganun imo kong gibiyaan sa ere. Unsa may sayop na ako. Unsa man. Naunsa ka ba yan diha, princess, oy? Pila na kabuan ang niagi. Pero, sige gihapon kag mao itong ex ni mo nga nibiya ni mo adlaw sa inyong kasal. Dili lang yun ako malikayan nga mag-uol, ma. Siyempre, 7 years kud ming uyab. Dili-dali kalimtan ang mong mga kaagi.
Ay unsaon man imo pag-move on kung magsige ra kag maoy diha. Ay, naku ipila-ila nimo. Anak sa akong bag-on na amiga. Gwapo ra ba? Unya buutan. Nindot og trabaho. Sigurado ko makauyon ka niya, anak. Akong ingnon ha nga mag-date mo, ha? Oh, Ayaw gid ko balibari, nak. Kung dili ka gusto mahiubos ko nimo. ma. Huwagin masayap si mama ni mo. Guwapa o buutan ka, princess. Siyempre, maumang isulti sa ginikanan bahin sa anak. Pero maumang sa isulti ni mama nako nga gwapo ko no ka, og buotan. Og sakto giday si mama. Nagkasinabot sa gid ang atong mga ginikanan sa bahin natong duha. Gani, giprangkahan gid ko nila nga gusto nila nga kita kuno yung mga magadayon. Ha? O tanaw na ko. Di man lisod. Kay murag magsinabot naman ta. So, dili na ako dugay-dugayon. Bisan o mapay una na ito pa nakita. Pero, ganahan ko ni mo, princess. Pwede di ka mahimong girlfriend? Ha? Suwayan na balangka na ako si Kent. Basig malimot ako ni Atam tungod niya. Sige, Kent. Suwayan na to. Love, ini first anniversary na to ba? Mag-date sa restaurant, ha? Okay rin mo after duty na lang na to? Oh, sige, love. I-text lang akong asa nga restaurant. Okay, love. I love you. Bye. Ay, sige. Sige, love. Bye. Happy na may mag-usa ka tuig ni Kent. Magkasinabot naman hinuon mi, pero ambot pa. Murag na ay kuwang. Dili pa sa kumakaingon og I love you niya. O kung magatupang mi, dili malikayan nga si Adam ang nasa kong huna-huna. Happy anniversary, love. Flowers for you. Oh, thank you, love. Mingaw lagi. Wala lagi mga customer. Anak! Princess! Kent! Anak! Hi, Kent. Hi, Princess! Nganong niya sila? Princess, suot sa usa ka tuig. Wagid ko masayop nga nanguyab ko di mo. Nakita mas siguro ni mo nga love na gigti ka. Love na kaiti ka. Kent, buti pasabot, ani. Princess, my love. At ubangan sa imong mama, ug sa akong mami, ug sa atong mga friends. Will you marry me? Ha? Ginoo ko. Unsaon man din ako. Dili may pareha kibati ni Kent. Mahal pa kayo na ko si Adam hangtod karon. Unsaon man din ako. Princess! Yes, love! Si Mama, dako kayo sa ngising nga nagtanaw na mo. Yes. Yes, Kent.
I will marry you. Yes! Yes! Oh! Ako, unsa man akong kisudlan. So, kanusa ang kasal, nak? Dong Ken? Uwa pa may magkaistoryabahin, anak. This year, tita. Sunod semana, mag-prepare na sa mong kasal. Aha? Unsa naman eh? Unsa ng oras, oh? Wapaghapon tayo makasugod para sa tong prenup. Sir, sorry gid kaayo ay. Nagkontak pa miglaing photographer good kay ang na-hire na mo. Naamagi emergency. Pasi in town. Kay kas na kay oras. Busy ba akong pagkatao? Can't. Relax lang, good. Love, di mo daw relax, love. Nako'y giapas nga oras. Napako'y meeting. Sir, naana, sir. Ay, salamat in taong nga niabot na gid ka, Adam. Adam? Adam ang pangalan sa photographer? Hi! Uy, sorry kay kaya. Ang saan nga, kalit-kalit mo sa inyong pagpanawag na ako. Uy! Kinuo ko. Okay na Si ba? Adam yun. Dali na. Uy, friend, start na ta, okay? Kaya ron mahuman na dayon. Ahak ko eh. Bisyat. Ano siya pa man? Usa na katuig gawan ako'y balita niya. Ug sa kadagang adlaw karon pagit mi nakita. Ma'am. Smile ka may, ma'am. Ay kao sa camera, okay? Smile ka may, ha? Bisyat ay. Kana. Kung makamamuri wa makaila. Kani. Okay na niya smile? Dili, ma'am. Murag fake ra kay natanawon man. Kanang tinud-anay nga smile, yun. Natural lang ni mo, ba? Kana. Imagine na lang si Sir Kent ang nagpicture ni mo aron mo smile ka ug maayos kamera, okay? Sige. Smile ka Kent, love. Pwede ki-postpone lang usa ni nato. Murag dili man ako feel rong adlaw. Uy, murag wa ko sa mood. Princess, nibabig kang busy kay ko, ha? Karoon na yun ko makalugar. Sige na, paspasalan na to. Aron, mahuman na ta. Kay mulakaw na ko. Sige. Padayon ta. Sige, paray ta. Okay, sige. Ma'am, sikit sa ni Sir. Muro magkagmauwaw mo sikit. Kana, happy? Ha? Kana. Good. Narunggay na. Okay, that's nice. Okay? Nawa na. Sige, nagpanawag ang akong ka-meeting. Adam, right? Yes, sir. Picture na siya mga solo shots, okay? Love, I have to go. Magkita ka later, okay? Dungan na lang kong guli sa atong organizer. Bye, love. Okay. Let's start na. Pwede na kang makapusing og tarong diya. Kanang pusing ni mo before, ha? Wait. Tarungan lang ako yung buhok. Kadiyot. Adam, unsa ba? Gibiyaan ko ni mo atubangan sa altar? Unya karon nga nagkita ta? Murara kagwa? Ha? Gibiyaan ko ni mo nga daghan og mga pangutana sa kong kaugalingon. Nakapangutana pa man gani kung unsay pagkuhang nako. Unsay bati nga nabuhat nako. Kung anong imo kong gibiyaan. Ito gani ko sa tinuod, Adam. Kaya hapit na kumabuang sa pagsigig ko na una kung gano'n ni biya ka. Gano'n ni atras ka sa tong kasal. Princess. Babe. Ayaw na kong tawag, babe. Isamot ka sakit ng akong dugan. Sorry. Sorry kaya.
wa ko padayon sa kasal. Kay nahadlo ko nga di pa ko ina para nimo. Ugo sa pagyud, wa pagyud makauyon si mama nimo nako. Uwaw na kay ko. Kay kamo pagyud mo inigasto para sa atong kasal. Sa ato pa. Italaw lang gid ka. Ha? Rason ba na para bihaan ko nimo? O nitalaw ko. O gisaad ko sa akong kaugalingon nga puhon. Kung deserving na ko nimo. Malikon ti ka. Pero, minyiuno na di ka. Pero Adam, dili siya ang akong gimahal. Ikaw. Sa ato ba? Dawaton pa ko nimo pagbalik. Dili na, Adam. Mahadlok na ko. Dili mo pasabot ka na ibaw na kusrason na okay na ta. Magbalik na ta. Ug ipadayon nimo ang kasal ninyo ni Kent. Bisan ako ang imong gimahal, ha? Tubag ako. Magpakasal pa ka. Bisan wa kay feeling ni Kent. Makigbuwag ka na ako? Sorry, Ken. Pero dili ko gusto ka mo atras sa adlaw na gid sa atong kasal. Dili ko gusto ka maka-experience ka sa ako na experience. Maong pasaylo ako, Kent. Unfair kayo sa ibang part ka. Kabisag ikaw ang akong kauban. Si Adam ang nasa kong una-una. Angtod karon. Mahal pagyapon ako ang akong ex. Princess. Nitugan na lang gid ko ni Kent sa tinuod. Hangtod ron, si Adam sigig panguyab og balik nako. Pero dili buot ipasabot nga bisag mahal pa nako siya, sayo na kayo ko niyang makuha og balik. Nag-focus lang usa ko sa akong trabaho. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka tumagaykalan kaagi ni Princess nga taga Lamak Yati Liloan. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Love Will Lead.